Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasaw kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ni ka, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo. Og may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus og nangutana kaniya nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo apan ang imuha wala. Mitubag sa Hesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kung kuhao na ang pamanhonon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste ug mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan. Ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Kumusta man mong tanan? Naulian na mos kakapoy? Mura mamog mga patay. Init ra bagay. Karon pa ko nakamisa dinhi sa Basilica of Thanksgiving. Sa una, ang mga imbitasyon dinhi kuan nobinaryo. Karon Thanksgiving. Ganahan sa kong musugod sa akong pamalandong nining pagpasalamat. Lingi ako no imong tupad. Pangutan ay na doon na kay angay pasalamatan. Ing na ko no. Pangutan na ba imong tupad? Ing na kay angay ipasalamat. Kay kita ra ba dinhi siging pangayo, siging pangayo, siging pangayo, di gyud kapasalamat. Kasagaran ba? Ginoo tagai ko good health, healthy kayo iyang kilay, kiskison hinoon. Nya ilisan anang badlis. Ginoo tagai ko bana, unya ini kabana na awayon. Ginoo maasawa unta ni nako kay kilig kay kuaning bayhana sa diyang naasawa na gipunan pagyug kabit. Di gyud ka pasalamat ba? Ginoo taga imig anak nya sa diyang nitubo na sigyag kusi, sigyag hapak. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon labi na girong adlaw nagpasalamat nga buhi pang imong bana ta sa kamot. Congratulations, pwede na mo mga matay. Ang tao nga mapasalamaton, mausad na'y tao nga malipayon. Kanang tao nga di ka maong mo pasalamat, di gid na malipay. Kaya nga naman, magsige ra man nagreklamo. Sige ra ginagreklamo. Mao na nga tagaan ta mo og tips unsaon aron ta magpasalamat. Una, magpasalamat ta basta na ay bag-o. Kinahanglan gyud bag-o. Kay karaan gani obsolete way lami. Mabita na mga asawa o moabot na gani imong mga 20 ka tuig or mga bana sa inyong kaminyoon, wa nay lami. Kinsa may mulami ang silingan kay bag-o man. Sa kami sa bitang mga pari, naasad may mga assignment, no? Ilibot-libot may assignment. Kaya magdugay sa may sa mong assignment, wa na'y lami.
Wanay lami. Muna, kinahanglan yung bag-o. Pangutanay mong tupad, nasa nobina ni Santo Niño, hangtod gahapon, porting alegriha nato, hangtod karon unsay na bag-o nimo. Pangutanay mo sila, nay na bag-o? Nay na bag-o? Uy, ang utang, nag-abot lang yapog na ano. Ang daan o ang bag-ong utang, nag-abot lang yapon. Iniguli nimo imong mga anak, na adik lang yapon anang computer, anang cellphone. Di lang yapon ka maong manglaba. Kanang imong asawa, iniguli nimo, gayaw-yaw lang yapon. Unsa may nabag-o? What else is new? Matod pas istorya. Unsa may atong bag-ohon para tinuod gyud ang atong kausaban o ang atong na sinati. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang kadtong karaang pari giilisa na og bag-ong pari. Kadtong karaang pari magsigit og rinyo sa iyang halad kay makasasala ang masadto siya, pero kining bag-ong pari kausaran ni halad nya good na for the entire duration of life. Hangtod na ginas, wat na pagkatapos. O kinsa maning bagong pari? Si Kristo, si Santo Niño. Muna, kung sundo nato si Santo Niño, pirmi gitang bag-o. Kay kanang magsigig balik-balik og halad, pasabot na obsolete na tong una. Nya, bago na sad, obsolete. Nya kay si Kristo, pirmi mang bag-o. Unang gitawag ni siya og ever ancient, ever new. Bag-o ginakanunay. Kinsa ninyo dinhi ang muingon na ako ro'y bag-ong kasinatian ni Santo Niño, Father. Taas ang kamot. Awa. Isa-isa lang yapon. Kanamo, maluoy kaunta. Kanimo nangilaba. Hipos kamot. Kanamo, man, huot-huot, doot-doot, koot-koot. Way na bag-o. Karon tagaan ta mo og kanini ang usa ka butang nga angay natong bag-ohon. Kung dili man mabag-o kaayo, at least sugod karon bag-ohon na nato. Di ba pagbunyag nato mga igsoon nakadawata sa threefold offices of Jesus. Unsa man? Pagka-propeta, pagkahari o pagkapari. Prophetic, kingly, and priestly offices. Mao ni ang gigamit ni Kristo kaning tulo aron ta maluwas. Mo-focus tas pagkapari. Kitang tanan pulos man ta pari. Unsa may inyong nasabtan sa pari? Unsay trabahos pari? Na mao say inyong trabahoon unta. Nedingo diri pagsangyaw dili trabaho nas propeta. Ang pari ba? Ang pari gyud. Sa to? Maulikta, sa? Dako na rin. Sa to? Mag-ampo. Mag-ampo. Kana, check. Punik usa. Og mauni ang pinaka-importante, natingog na diri, sacrifice, antos. So, double A ra na siya. Iguman ko no diri, ato ko no may mga onron sa AA. Ampo, antos. Kana, maunay baguha maunay itong baguhon. Mukumita nga atong klasis pag-ampo, maliwat unta tang Santo Niño, o ang atos ang klasis pag-antos, liwat sa unta tang Santo Niño. Kada adlaw mo na itong puyan. Unsa may inampuan ni Santo Niño nga mao si Jesus. Sa atong unang pagbasa, in passing, gi-describe dito sa Garden of Gethsemane. Nituaw siya sa lanog nga tingog o ni hilak siya. Dugo na gayang yang gihilak. Ningon siya, Amahan, nahibaw kong mahimo nimo ang tanan. Kung mahimo, kuhaa kining kupa sa pag-antos gikan kanako. Iya ding gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo maoy matuman. Kana untay nindot. Mao na ba na inyong inampuan karon? Kana yung Ginoo, Santo Niño, papasara taong kus board exam
apan dili ang ako, kundili ang imong pagbuot mo'y matuman. Ay, gaba sa board, hagbong dayon. Ngayon sa may mo isulti, moingon dayon ka, your will be done. Og wa na kay reklamo. Mo to si Jesus, pag humanyag ampo, katulog si kabalik-balik aning Ecclesiastes pag-ampo, sus niabot mas Judas, nagdaan naman sa mga sundao, wan agyud mo tingog si Jesus, gikulata siya, giludan iyang naong, gihubuan, gilatigo, gipurong-purungag tunok, latos-latoson pang-o, gipapasan, gilansang sa krus, wan agyoy tingog si Jesus. Kaya nga naman, niingon man siya, your will be done. Hindot no? Nga naong ay. Nagailing niya ako na imong tupad, na ganahan ka nang gi-explain ni Father. Ganahan ka ng Ecclesiastes pag-ampo. Oy, ang ato, mamugos kita, mamugos gyud Ginoo in taon nganong wa man ko nimo paminawa. Ginoo nganong wa man ko nimo paminawa. Ang Ginoo mo rag nabali man tingali mo ra mag-ikay wa maminaw nako. Diay ni anha nako. Father, mag-take ko sa board exam, magpa-blessing ko, nagdaas iyang mga gamit, kana mga uniform, mga unsa pa nang ilang gamiton pag-take sa board exam, nursing man ting ito iyang board exam. Niya ingon dayon ko kuyog sa dang iyang mama, iyan itong auntie. Ingon ko, sige, blessingan ti ka. Pagdayon na giyang dool nako, posisyon na kay siya nako. Ayaw sa nang imong sinina kanang mga kuan dito lang nas daplin. Ikalay akong blessingan. Amo ba Father? Nako kuot na sad siya. Di may listahan sa ako mga classmate. Pwede i-appeal nako ayaw na. Kuan na dito. Butang nas daplin ikaw lang. Ang listahan siya classmate. Mura listahan sa mga kalag ba? Mga kalag. Nako ayaw na kay mura naglistahan sa mga kalag. Ikalay akong blessingan. Nga posisyon na kay siya. Ingon din ko, andam na bakang mahagbong. Sabi, Padre, ayaw, Padre. Uy, Padre, nako. Adi ba, mo maginaog mo take ka sa board exam na magipasar na ihagbong, andam na bakang mahagbong. Isa, Father, no, Father. I claim that Jesus will grant my wish. Nako, di na lang ko mo blessing ni mo. Kasi bako niyag mahagbong ka, ako yung imong mapasangin lang. Kaluoy nako, gatinarong ko diri niya, wara bagin ni stipend, siguro ra bagin ni. Unya, iniguman ako pag mapasangin lang mahagbong kay ni claim na siya nga si Jesus mo grant yun. Ay nalag pa-blessing. Susuko agad niya, isulti sa tong iyang mama, suko sad, ana. Ngano man ka, Father? Mura man ka pessimistic kayo. Nako, I'm not pessimistic. I'm not also optimistic. I am just realistic. Pag human ato, sige dyan ko explain, hilak na siya. Ana, awa jud ko nako unsa man pa-blessing gyud ka di man jud ko mo blessing nimo basta di ka mo ingon andam kang mahagbong. Ingon din siya, Father, what's your purpose of telling me that kana nga possibility? Nako aron malipay ka inigtake nimo sa board exam. Ang will sa Ginoo nimo karon is to take the board exam. Ayaw sa paghunahuna mo pasar baka kay iya na nas PRC. Nganong mag-PRC man ka nga, examine pa man ka, di pa man ka examiner. Nasa sige na kong explain, hangtod nag-anam, nagkausap ang iyang naong, og ningon di sa Father, now I understand, please bless me. I am willing to accept what God wills for me. Naku, but take the board exam with all your love and joy and capacity. Say, yes, Father. Lakaw din siya nga to. Take na siya. Pag man, text din siya na ako after sa board exam. Father, nindot kaya akong feeling pag-take na ko sa board exam. Wa, give pressure, Father. The most peaceful. O niya, kung kuno kayo, iyang mind, clear kuno kayo. Nakuha na, hagbong na gini siya. Mao siya akong una-una. Naku, very good. Sa Father, pass or fail, di na ko mag-wish. Thank you for giving me such kind of teaching. Grabe, good Father. Lipay na jud kay ko. Ana din siya. After some time, ni-take siya nako dito nas messenger. O niya, nagpada siya picture. Na igibutang dito, congratulations, top number 6. Ingon siya, Father, wa pa mahuman ang akong pag-enjoy karon sa akong kalipay. Wa ra ko ni pasar gihatagan pagyugos Ginoo og honor. Nako, ang sunod ana,
impierno. Ngano man, gikan anang mga grasya nga gihatag sa Ginoo nato, anha sad musod ang yawa. Mao na kinahanglan kaayo ang ampo ug antos. Ampo, antos. Og di na ta mag-ampo ang grasya nga atong nadawat, sama nako, pare ko, nindot kaning pagkapare. Oo, magminyo man takos una. Akong gisalikway, kay mas nindot gid ang madre. Kanang di kanang mas nindot gid ang pare. Ana, paghuman gid ato, sus daghanang kasakit akong giagian sa seminaryo pa lang 9 years, nya 31 years old nako. Abot dito, grabe ang kasakit. Pagkapari na sa nako, grabe ang pagyaw-yaw sa mga tao. Pero may gani, nakapangandam ko mga igsoon. Kay pagdayon akong suod sa seminaryo, ang akong gipamalandungan, ang akong pagkapari, kay active naman ko dias Guadalupe, simbahan, kana mang antos og ampo, mamadyo na akong masuod sa unahuna sa pagkapari, ningon din ko, asa man ko gustong mag-antos, diris kaminyoon o diris pagkapari. Yan ingon day ko, arikos pagkapari, gustong mag-antos. Di ko dihas minyo. Maunang pag-abot ako sa pagkapari, naay pag-antos, usahay, daghang tao, pero minus o kulikta, antos. Ana, no? Nya human, daghan kayong mga tawa, igsunod, iposta, libakon, antos. Pare, God, o, di ba? Ana. Nya, naatay, mga ikalipay unta, maadto sa lain na sa gikuyugan, ampo. Ginoo, mubalik unta. Nagbalik, antos. Kaya di gyud mo antos, disgrasya kita. Tanawa na, kamo diharon, pila kabuk ninyo ang wa maghimo ni anang premarital sex. Hilom. Dito sa akong parokya, magpabunyag, tag na po, kabuk bata, may lagna ay usa, duha nga kinasal nga mga ginikanan. Siging premarital sex kay dili makaantos. Maglakaw lang, maagilag sagingan, kuto-kuto na yung onas. Ay, antos, oy, unya na lang na inig humagkasal. Antos. Ang kalibutan, gawa na ron mag-antos, naggubat na tagmaayo. Pero muingon ka nga antoson tika, nyamingon sa siya, antoson sa tika, maging sino ka man, mamahalin kita. Anha na diha ang tinuod nga kahiusa, kalinaw o kabalaan, muna'y trabaho pare, muna'y makawagtang og sala, kung antoson tika, imo sa kong antoson. Pero antoson tika, di ko nimo antoson, why problema? I can suffer for you until death. Matod pa ni Kristo. Sige, last na lang ning lingi sa imong tupad. Lingi Ang di mo lingi, maimperno. Ingna, saad nako, sabat nako hay na, saad nako nimo karon. Sugot nako imong patyon. Sige, undan nako.